Good morning guys. Diyan na amo nang nakuha gamang saging dia. Putod nagtundan ug agdeng agen. Sabah na guys. Putod na to. Mangi putod og sadyo na tupod lagi sa kapunuan. Na guys, basta magkugi lagi pananam na lagi tay maando. Yes no. Kugi og pananam ha. Ana ranang guanga. Kare pwede. Ini arana ni zangguanga guys, nga hinugan na pud. Hinugan na pud. Hinugan na ipangkaan na gani gebansa lan sijang. Ya. Ini panangtang. Panghinugan na guys. Nana pud may abinigniten. Takto jay kinahurot nagkatunguna na manggi pud. Jagari na ko na pud. Kapud na pud mi. Nana pud mi parisan na ni ginams. Pagdali ko yakin. School na. Guys, maglaoy sa ko dahil sa mga gulay, batong o kalabasa para sa mga paniud to. Ito guys, maglaoy sa ko dahil guys, may sigang paniud to. And then na tinakang ininit. Ito saan pabukaw na. Karong makahigop mix sabaw para sa mga paniud to. Okay, kadyo. Tabi inita ka zo uy. Ga-burn out pa jud. Burn out dari sa amo. Hino guys. Di sa mailhan kay na ang color nang kuan naman nga item tungod dis ka init siguro. Kapag amang tundan mo ni kinahanglang bunga dari sa amang deew. Dako siya guys buyag. Pilan ka sipi? 1 2 3 4 5 6 pila ni kasipi pa 11. Napo ni kasipi. Naka-ready nag-amang panakot guys na luya, sibuyas. Nganta nito, nagsaging. Mapamayang pag-abot ron. Ikan dito sa mga trabahoan. Mga kung nagdag kamera guys. Daram mas doon na mo nagtrabaho. Tapos na basketballan di ay. Tumis basketballan na nilhig. Nako no rin mga pariner mo na sa eskwelahan sa mga chikiting. Sa nasimbahan ba? Sa aglipay. Manghinlo mi datog tiwas karon ato na mis likod sa simbahan. Ato na mi ato maguna-guna. Magdana pugos ang kinakasgang guna. Wala guys agang guna nang apangag na ra ba? Agang duha ka guna nang apangag na. Guys, agang guna parang pagkapangag. Yeah. Pangag na gazid guys na mo ite mailhan nga gatang sundang gigamit kana nga pangag man no kana gani mga sundang ninyo wa nga pangag wa nagamita pero gani nga pungag nang agi na nga pangag na guys ang gigamit na kani mahindaden pa kay hait isa asli ko da simbahan na pa ko duha ka oras maka paway pa guys tugo ko datos pantaw grabe jang inita ka adyo zara. Ang inita ka azo. Ano pa dir? Katiw. Katiw. Ang samad. Na guys. Nabintaha na gazin yung taon. Azo na samad sa gawas. Pagabra na. Naghukas kay grabing alimuuta. Parang inita ka azo. Burn out pud. Pastila na ang sabag. Kurinting ni gara man noon pud. Sa gunso na gazin niya ni guys. Kada inarong orasa mo. Pang kurinting. O ganyan pang buntag pa no. Naganiha pang buntag sugod hantod ron no pambalik ang kuryente. Ilang Ginoo ko. Ping inita oy, di ba tabang. Ano yan guys, summer na gid. Sa bata dani maghumuhumo, wag ka magsapat dito guys kay hugaw na mga good di na mahumuhumuwan ka baon na naman maghumuhumo. Dari ko sa pantaw. Dari ko sa magligad-ligad kay ring inita. Hindi ko magpaniud to mo, relax sa pag guys kay aron makabako itagkasag dining tang lawas kaya dyan sabak na pud may injag pang guna tapos patsoda patsoda nami umpis to na no hangin no hangin no ito na pamausad na mga binaghan ko ya guys gahapon guys ya mga Jamilina mga binaghan gahapon
Kugiin taon o pang bughas kuyag hapon. Dinang kahoy. Hakas takya. Upa man uli. Umulis iliya. Tapos ubus. Hatdan ming nanay ganihag kubasa o batong. Thank you, mother. Hatdan taon mig utanan. Ito yung batong na to guys, nagkuan pa man. Padung na sa mga tay. Nga nakahagbag. Habag-habag na siya guys. Sa topi isa, nanuruk na. Itong pangsagul, masuro itong pansit. Itong hinatag ni ating sidling. Kaya na, nanuruk na guys. Harang patanawon na itong nakalugar ko na itong suroy-suroy. Hindi kabuntag gani, magugong makablog. Hindi kabuntag guys, kaya daghang sounds. Jadi ano po ko sidling na rin Scarabantus. Ang kinuan ganina. Ang pinangadyo. O dahil po ko sidling na. Sidling sa Scarabantus. Hanapan ng ipang tisok na to spikas bahay. Tos labat. Mazuman to guys, kaya na may labat na sila kauitan da dyan ba. Panganibukaw oy. Maniud to nami. Yan human pahuway sa kareje. Karong makapundo tag power. Karong mazo na yung hampak na tasagbot mo. Tumba jud. Guys no. Pagpambahay raman yung sundang. Di man pang teptepay. Dengag ko saging ada guys. Kaya yung ibawon. Dengag ko jag saging. Kaya yung ibawon dato sa mga trabahoan. Mga hinog guys. Ay mga hinog medya. Pinta agad dyan yung mananang mata guys no. Kay napaabot ba. Kalibre na tag. Makalibre na tag atong saging. Mahal ba sa kilo guys atos merkado. Ngani dengagan tag 35 kilo. Yung karing tundan tag 40 sa kilo. Mahal. Madyo dyan yung atua. Yata mo palit. Mas no. Deng ako na gamay. Tuwa na pa na ito isa kabulig. Hapit na siguro po tumuguang. Hapit na namuguang pa no. Na isa kabulig na ito guys. Hapit na po tumuguang. Sunod sa gamang saging. Salamat ka Jo. Mana yung saging nga guys. Katong kita ng paghumas bagjo. Paano? Mana katong paghuman sa bagjong udit. Mana ipang nisok na na. Gilumbay. Duha nakabulig amang napud. Tatapay isa rin to. Taliguang napud. Wala man ko ka-video ganiha guys pagkuan. Pag putod sa saging kaya may magkabot sa kamera. Ito na pa isa na to taliguang na. Amang tundan guys amarang ipunggutan kaya lisod na i-wire na. Dana amang ikuag tundan dana motog arangguang nga nakaadyo. Dadtog saging to ah. Ito pa isa na to taliguang na siguro po to kaya agdahon ng aladya na to ah. Mayo pa na. Ha? Mayo. Mayog maguwang, mayog di. Bukaw na guys, anang ilunod rin itong kinakasgang panakot. Luya o sibujas. Wala nang idengan guys, karili ah. Idengan na ng gulay. Kubasa o batong. Mazugan ni kay hatdan ning nanay. Grasyahan in taon po si pamunga ang mga gulay ni mother. Isang batong, ang isang kubasa. Nagsi pamunga, ningara o pamunga. Dana guys, so karang tataod, mga anami, nikaluto na ni. Healthy ang life pag gulay. Dana guys, pampahaba ng life maning gulay guys no. Bi, luto na ba guys? Oy, luto na, nagbukaw-bukaw nagmaadyo. Syaro, pa rin humok bi. Kung naghumok na ba? Humok na ba katang nalaw, oy. Ay, kuwang pa guys. Kuwang pag malijit. Okay. Namintan nagday kamunggay guys. Nakalipat mo kung hapit o kamunggay. Uy, dali. Namintan nagday kamunggay na. Kalimtan man nagkamunggay guys. Gama, lami maghapon. Ano ning haunon. Luto na. Luto na gamang nilalaw. Uy guys. Anong tawagos kimiyat kaya mga anami. Paniudto. Then ang tatana uli na ta ka magkaana. Kaya sana ipauli kay mga anami. Ko na. Kung nagkaana sa dares las nanay. Ana pong pakan nagutros bahay. Ah, man so kana practice mo in English kana very good. Batang na to guys dia. Mimbuka. Mimbuka. Mimbuka.
Amiyo. Sorry, sige, natuk lang balik. Nagaw na, tanah. Mutuan tayo mga ano ta. Nawaglas pa pa. Babayan. Ikaw. Namigas ka maniud to nami. Naniud to naman sa dari. Maniud to, nag-utro to sa bahay. Paghuwat kaya rang inita. Silang, ginuko. Pikas pa sa nilas ng bataan eh. Watsa karang intaw. Pajong tang duha. Naan sana may pajong na balit adman. Watsa anak ka. Wah, handat unun sa kaya hang ipandong. Grabing inita sa datos. Kuan ron guys, manggunahan. Kita, ako ray pajong. Ako ray pajong. Kitang duha. Uli nami guys. Kaya mga nami paniud to. Kaya mga pasmuna ning ato. Papas mo na itong bitag kani ba na yung magdagan na karang inita? Pajong lagi. Gara jeda. Naplin ka na yung motor. Ikaw, hindi ka mag-eat na ta. Kaduha na ka mo eat. Nag-eat na ka sa ubos mo eat na pagkaroon. Siya, arong ni mo dako guys. Kaduha mo. Duha kabay kan ang kimyat. Niuto ta ninyo guys. Niuto ta. Dahil nagamang nilaw oy. Tapi yung buhat mo na dia. Oh, dali na iliyat. Niuto ta. Niuto ta ninyo mga mother pader. Silpon. Ah, inja na mag-itsa ta. Kay jang malubat agatang silpon war bay kurente. Dari pa daw dali. Manig kaana. Kana kay naghuman mag Sleeping Beauty ang bibi. Ina sila man iudto ta. Nautoy imong unggoy. Udoy mong unggoy man iudto ko no mga mother father. Ang taga askimyat og Mami. gulay. Mami. Maming kahay. Di nang maming kahay. Love. Kalabaw. Sabawi. Kalabaw. Eat na lang ka na. Kalabaw ba? Niudto pa der. Niudto tanin so guys. Niudto tanin so guys. Ang tangaan. Ay, nagumag pangaan, pahuway ka rin dyan, kaya nja. Sabak na putas na paho. Ma. Bilin si Kimyat. Ma, ako ma. Kaunta kaan. Spirit ni ma? Wait. Ma. Dahil ni spirit? Ano? Listen? Ito. Why kulit kumabi? Kabaw, grabe lang pong iganga. Sumita sa bus mo dahil. Kamay mo sa ubos, be. Kuhan ka ng... Hindi lang na katong piklop. Biplop. Wow, lami aman. Ay, nabusog ka. Yung nagluto. Daghan ang kaon na ko. Nga, bro. Daghan dahil ka-Kimyat ato sa ubos, guys. Wow. Siya nagluto dahil. Ha? Sa nagluto. Tatay. Wow. Alami ama dato hidaan ng tatay nas likod guys kay arang kadto ka hangin. Bugno? Wala ka bugno alami dato hidang panis. Ta. Ano ka? Atipa. Dan bay grabing inita oy. Muot kaso. Sumita. Wala, ano ka? Ano mundo ka? Ano ka, papa?